Sa unang adlaw sa 4th International River Summit, gihagit ni Environment Secretary Roy Simato ang tanang mga regional director sa Department of Environment and Natural Resources DNR nga manglimpyo sa kasapaan ang mapakyas tangtangon sa katungdanan. Adunay live update si Chona Carion, kabahin ni Chona. Yes, Bob, formal nang gibuksan ang 4th International River Summit nga gipahigayon dinhi sa Subo diyan ang LGU Mandaue ang nag-host niini. Gibanabanang moabot sa usa ka libo ka mga delegates ang mitambong sa 4th International River Summit. Adunay mga foreign delegates nga gikan sa India, China, United States ug the Netherlands. Tumong niining tulo ka adlaw nga kalihukan ang pagsabwag sa kasayuran, pagkuha sa panaad ug paggahin og panahon og salapi aron ipahiuli ang kasapaan nga giilan na nga dili na mapuslan tungod sa kahugaw tungod sa mga basura. Mga resource speaker misugyot og mga pamaagi sa pag-rehabilitate sa kasapaan. Si Mayor Luigi Kisumbing sa iyang bahin midawat sa hagit sa pag-host sa River Summit subay sa iyang damgo nga luwason ang kasapaan sa dakbayan. Usa niini ang Butuanon River nga abunda kaniadto sa mga isda nga magikuhaan kaniadto sa limpyo nga tubig sa nagpuyo. Libot niini pipila ka dekada na ang milabay. Hopefully this is the spark that will cause us to finally get moving to save the river with concrete actions. Samtang sa iyang pakigpulong gipadayag ni Environment Secretary Roy Simato nga ang katawhan nga nagpuyo daplin sa kasapaan ang hinungdan sa kahugaw karon niini. Iyang giangkon nga trabaho sa DNR ang pagpanalipod sa kasapaan apan katungdanan usab sa katilingban ang pagpaniguro nga limpyo kini. We are here now for a commitment to clean these rivers na nadumihan rin ng kapwa natin. I accept the challenge as the Secretary of DNR to spearhead the cleaning of all the rivers in our country. Gihagit usab ni Simato ang tanang regional director sa DNR sa tibuok nasod nga limpyuhan ang mga sapa ubos sa ilang jurisdiksyon. Iyang bahad tangtangon kung dili makatuman niini. I am directing these regional directors to make sure that all the rivers in their area will be clean. Mga personnel namin na pabayaan yung river, maghanap ako ng mas magaling sa kanila na ipapalit for this. Kaya take note, DNR, this is really my commitment. Yes, Bob, gihatagan og usa ka tuig ang mga regional director nga mutuman sa directive ni Simato. Hinuon tagaan og rewards o baha ka promotion ang regional director nga adunay pinakalimpyong sapa sa ilang jurisdiksyon. Bob? Thank you so much sa Chona Carion sa imong live update.